Hello mga kalanog, kumusta kanyang tanan? Adlaw karon nga Domingo, Pitsa 26 sa Enero, unang bulan sa 2025. Unang-una, salamat kay sa Ginoo sa yang kaayo ang palawas atong naangkon. So as of now mga kalanog, ni kita sa dapit sa Sitio Lawaan, no, usa ka sitio nga sakop sa Barangay Barangiran, nga sakop sa Alamada, North Cotabato. Shout out sa inyo hang tanan mga kalanog. So niningatak na preparado na punta kay muadto na punta sa usas panimalay sa itong mga kigsunan, Cambral family. Murag medyo ga awm ang langit pero atong atuon mga kalanog aron sa pagpadayon sa pagpalanog sa gugma sa Dios sa atong mga kaigsuonan nga medyo ni aksyon og kaluya. So kumusta sa akong mga supporter? Shout out kaniyong tanan sa tanan nga mga nag-support ni atong Mounting Channel arik sa palanog sa gugma sa Dios. Salamat sa mga nag-support. Salamat usab sa nini nga mo distrito sa atong pinangga nga pastora Padronia, no? So nalipay kog dako mga kalanog tungod kay diri nga dapit. Welcome kay mi sa district leader diri mga dapit. Gani dunay mga problema usab dinhi sa maong distrito niya. Nalipay po siya nga atong tabangunon tungod kay doon na daghan po doon nagkasipak-sipak mga inigog mga kalanog. Gani karong Pitsa 12 doon ay usa ka hangyo dialogo na pod mga kalanog. Gihangyo gyud ang atong presidente sa atong bag-ong misyon, Pastor Miado. Salamat po ko nga unang fellowship sa dapit sa Pigkawaran. Nag-aabot na dito mga kalanog unya nakita na gyud mi si Pastor Miado sa mga igsunan. Salamat po sa nilabay nga adlaw nga didto ta sa dapit sa Mahayahay sa akop gihapon diri sa Alamada tungod kay namatay ang mama gyud mismo ni Pastor Padronia, ang district leader diri nga dapit mga kalanog. So didto ta uban sa mga kapastoran o gani si Pastor Miado gihapon ang nagserbisyo sa sa paglubong mga kalanog. So kumusta kanyang tanan? Si Roy Rosero dyan po sa USA. Sana nasa mabuting kalagayan po kayo. Sana many more blessings to come. Nasa magandang kalagayan kayo ngayon. Sana po ay bigyan pa kayo ng marami pang biyaya galing sa langit upang tayo po ay laging nagsama-sama kahit malayo lang tayo, may distansya tayo. Pero nagtutulungan tayo nitong ministry lanog sa gugma sa Diyos. So mga kalanog, sa pipila ka mga adlaw, magpasupot na po kitag mga video alang sa dugang impormasyon sa atong ministry o din sa maong dapit sa Sitio Lawaan. Adunay mga problema din nga nagkinahanglan po og alalay sa atong mga kaigsuonan. Okay, dunay nagtaluya kay dunay na po mga matod pa nila misunggaw na po din sa maong distrito, especially ni atak karon sa Lawaan tungod kay ang problema din mga kalanog ang ato nga usa sa mga elder din ako na sayop sa akong nabalitaan nakuha na sa atong mga igsuon nga mga kaubanan ra gud unta gihapon pero doon na lay kalainan tungod kay dili naman mo tuog Espiritu Santo, no? Itawag og Trinity 1:30 ko, no? Ako ang amahan usara. So, dapat unta to mga kalanog dili kay Trinity kay nituo man sila sa 1:30 ako ang amahan usara dapat 1 unta kay ang duha usara man gikuhaan naman nila kay wa na labot ang Espiritu Santo, duha na lang nya pagbasa sa 1:30 di magihapon mahaom ano man ako ang amahan usara. This English, I and my father are one. One unta 1 na unta to nya kay naa na may oneness maglison sila sulod mo nang ilapod ron Trinity nya ang pundasyon wala na Espiritu Santo mga kalanog. So ang ato na lang atong matabangan sab sila mapasabot na tug balik nga importante kining gitawag og Espiritu Santo tungod kay kini mao imo guide nato sa kamatuoran. Ikaduhang Timoteo 1:14 ampingi ang kamatuoran pinaagi sa Espiritu Santo nga naa sa sulod ninyo. Kay lisod ug wa nang Espiritu Santo wa na imo guide nato ngadto sa kamatuoran mga kalanog. So as of now kini lang usa mga kalanog nga hinaot ko nga inyo sabling i-share unya inyo sabling i-like unya shout out na lang gyud sa tanan. Babay mga kalanog kini sa Brenda sa apa mag-ingon ang lapad dako nga gugma sa Dios magabugkos kanatong tanan hinaut nga ang Espiritu Santo kanunay magmando magiya kanato alang sa pagpadayon sa pagpangalagad hatod ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Bye bye, God bless.